A few moments later. Hi guys, good morning. Welcome back to our YouTube channel guys. Kin Family Vlog. So karon guys is mga to na kong bibi dalton. Sa ko nganto kay si Mama Julie ug si Ate Alitz nung na bilin dito. Tapos Inkatere. Sila mo ining duty gabi Kay dari na pahuway gazag ko. Kay rong street ang tuog kay dasang gabi montong minanok la lagi atang kinatugan. Kay bata di man lagi mata ning bata. Tapos kimi-kimi, tuog pa ang tawag ng anak baji. Ito guys, ang mga kuyas, tuog pa pud. Si Kuya Gail, klase ron. Na isang klase ka ron, kuan sila. Ano ron? Summer class, kuya. O kuya, alasing ko pa ang pud guys, sa kabantagan. Alasing ko na sa kabantagan guys. Sumusadyo ko ka ron, kay ito pud ang kami ang tanaw na to ang kamera guys. Ito abad to nabilin. Ginoo ko. Nag-iukog asa to na nabilin. Kanang bitang magdali-dali ta. Tapos kim-kim, tuwag pa man. Tapos papagabril, tapos buhiin. Nag-ready na ako dari guys. Kung ano o. Hindi ako dari sanina. Ito na naman ko doon tumaligo. Kaya wala agas-agas na rin. Wala pa agas, tulo na kagabi. Uy, agas. Kaya masinaw dari sa itong gabi na guys. Sabaw naman din ng ag. Kaya nazo ang mga kaadyo dari kausanan. Tapos amad paran. Saan ta mga dad. Lagi nating init man. Di malagi natin makuhaan nga tubig. Hubas na. Kuya, pagkuhan na kayo eskwela ron. Si Kimi-Kimi karon guys, si Bibi Kimiat. Sukdan na ni og uniform. Dadto sa ilang eskwelahan naran po dari guys unahan daris kanang basketball na sa mga na may eskwelahan diha sa simbahan sa IFI. So ato si Kim didto mag daycare karon. Wala mo agis Kim og nursery kay mama to last year nga gusto mo eskwela si Kim og nursery. Kaso wa man lagi in taon ag eskwelahan dari nagabag eskwelahan ng jawa pay teacher. Atos laing kuan na yung mga private di man ta ka-afford lagi. Pero sagdil naman karon maskwela na sa Kim guys. So unja hala mapabidyohan ni Papa Gabriel na sukdas Ilia. Sukdanas Elias isang uniform pohon. Ay lipay na gazugo kaazo para sa anak baji. Kay excited ka mo school. Ay salamat kaazo. So kita-kits sila tayo unsa guys. Kaya panulihin pag kamera di ay. Nuko pastila na ginigi ang nalagi tag sugod. Karon kala ka tuon. Yayo dah. Tuon. Tayo yo ta. Tun. Ang butangan ko na rin karon ni mo kaglaway. Basa nito ko. Gamay mi akong tungkos imong nose. Siya wala bot. Damod ka lagi ton. Damod lagi brito. Uniform mi karon na yellow. Ang uniform is Dalton. Munto na sila sa Papa Gabriel kay magsukod na si Elia og uniform. Sukdan pa des Elia og uniform. Kimyat. Bye-bye Kimi. Hamping. Uy, shuy pusil. Pastila mahimo zero ni police woman. Ikaw. Bye-bye. Dada nila ang camera guys. Bye-bye. A few moments later. Juliana. Asa pa Juliana? Asa ka ba siya? Juliana po. Alawan. Alaw na mo sa dadani. Ari naman ay sa madre? Mauman sila sa madre na yung color at madre. Ang Visit Elena. Ang kuan ba? Anak na petisyon. Yan, ikaw, Brenda. Sakto naman ito dito. Sakto naman eh. Ha? Pwede rami surah. Ang kanini ano na ba itong kuan sa kami kinagamdan ni Eli. Komunika. Manang sugod si Takya Nansa naman dahil mag-bark na gani ka diha. Ayaw ka sa bark-bark ka delikado. Ja, ha? Na kasabot nga na si Ilia iro ko na mag-bark. Di lagi magdama-damag ingan-ingag bark.
Imbis may burp sa isang anak, may man ng bark. Ayaw, bark. Tuno, jama-jama. Laman pa yung laktan, may yung mga pa yung tag-ab. Tug nag-amang bibi ka lakaton. Yeah. Jujup-jup na sa isang kalipay. Mas naktag ng kainan sa banin na may ahom. Uy, nang sa nang kagas sa may tatsa. Pili ang laman na way tatsa. Rumandara siguro ni eh. Amo nang gilasek-lasek. Tamis. Hindi, yung kadaot. Di lang yung makadaot. Daot-daot. Parang dami sa uy. Yeah, tamis ka to? Tamis ko na ka to, guys. Dami isa guys. Balihon. Dami isa pura gaba. Kuya, mayor. Tamis man. Nandara man. Namiyam. Okay. Hmm? Dami na banta no? Manta. Tagan kang tamis. Pegang-pegang sa tuhod. Pagpagang ka, tiguangan. Laban man yung mga health benefits sa lawas. Search naman ninyo, guys. Search naman ninyo. Hindi na matag sa tagsa. Tagsa sa kadaghan. Sige, search na ta. Hinay rin ang magtingin kasi bibi na tulog. Maltong. Doon si Julie to ah. Patong si Mama Tikang-tang. Julie. Tagdira man ninyo, guys, kay si Jenny Juti gabi eh. Kaling pahuway man gagad ko kay malipang man ko sa bulsunan ko. Ikan kang si Julie. Puli-puli mi. Ako addaw si Dana pa gabi eh. Di lalim Muli-muli. Di lalim ukuan uy. Way tugog kanang kung sa gabi eh. Laadlaw di kapong kagatog. Di lalim. Laingon. So way kong hapon. Oh, yan. Mura Ikaw kang po yung sa matumba. gabi, no? Mura kang matumba. Wala bigawan ang tayo batang gamay. Iliya. Maliman na po sa Iliya ron ako. Nautak pa di ay. Maguhay pa na ng upat. Gusto grabe. Kalimut naman. Kalipmot. Mo, nagalimut. Kalimut na. Di na. Kapoy. Ang may kapoy. Lami man. Pero banga magbuhi. Binakote? Banga Pero guys. magkaya? Ha? Ang liid na ka? Hindi ako, pag-is lang. Daghan pa rin. Way agas na yung tubig. Kaon na ni Ron. Kaos mo na sa tabay. Ay, tabi dali. May atabay ka na na? Tanawa? Na may atabay dahil sa unahan. Pwede na sa kaos na po. Marutong ang pundo. Ang kabibing-bibing kay mineral may ihugas. Ang giinit. Ang gilakwa, nagdiling bibi. Sterilize. 2 pound dahil ito. Ang ba-sterilize ugat. Ako ang guys bibi eh. Ang ginawa pa. Hari bau-bau sa madinang ang kurak pero ang naluto gamin ng tag. Pero kung na magbaw-baw. Dito sa kadas mga hinahay guys kay ang pulihan na rin mga kaya din ni bibi. Dalpun. Nagalitag hangir. Mahayso ko karejot. Kalabaw to pas bibi. Labhan ni ko ti inday.
guys na umana. Umanantaw pang hay-hay. Saan yung tanong baby? Niya tanaw pang manan guys. Tikimyat. Issues na ba ng tikimyat? Mapay pa naman ulit ulit tikimyat guys ha. Nagkagwapa ka agubuyag. Talikod naman. Ang among talaga tun. Ang talaga dunia. Ang talaga tun. Hindi na. Bit na magdapa si Paya. Ishi, kautot. Nagkautot. Umutay mo utot, be. Umutila, Utot, tangga mga tuwira, guys. Dara naman naligo, ilas. Kurami. May agas na to. May agas aga mga. Ang lugar sa mag-agas. Mama, maawa. Balayan na. Di lagi na ba? Isa may mong gibati ganihang gisukdan na uniform. Lipay ka? Lipagan na dyan guys. Mama. Isukdan na uniform. Talikod. Sila day ko umwa ka. Ano? Sa una guys, kaya nang-under ako. Si Ma. Ina na si Mom. Ini naman dyan ng teacher. Uwa naman klase. Excited na ka mo school. Excited na ka? Excited na ka ado? Excited na ka makaado sa school. Samot na kong excited para ni mo. Hindi naman pinaha. Si Papa, hindi naman work si Mama. Ha? Ka. Mami, work bantay ko Baby Dalton. Ha? Ilang hapon, uli namin Ma. Ikaw daw, siya dahil yun. Hanggang buhok ka, nangkot dan isang buhok kayo sa hapit na klase. Nga ba mga anak ng bunting kasama na? Hindi, nakabaw ka. Okay, guwapa na guys. Agamang little Kimi. Nga bay ko ka ng samad na pink. Red? Kayo ulit itong bagay mama ko. Okay. Ngalang bulsa. Taon na mga ndoy ako sa una guys, mga anak kong bazi. Thank you ka Lord kay tagaan ko bazi. Gumator. Hanipaitan o propan. Maudyo ba? Diyan naman ito resita ni isang vitamins. Panulihin isang sidlanan. Kapalit ko pero kapalitan doon yung suldo na ho. Suldo mama. Kaitan ka vitamins ha. Okay? Matagay sa kakanan. Wala naman. Ngadog nang ka, hurot na lang. Ang kalagagdan na yan. Mama! Busy yung taon guys, nawa. Busy yung taon ko. Dari yung pamangit, dari yung pasipay. Ang busy ba niya yung ko? Ikaw, Busy. Kautot lagi ko yan. Ang tayo ba niya yung tahang kunot. Tara nga. Anak. Chut, naraman di ay na. Ay, chut, ginako. Ang bebe ko lang kato niya. Ayan, guwapo. Yan na, pictorial lang taga Davao. Hala, kumati. Ha, ngabot taga Davao. Hala, masalin sa ma'am. Hala. Ano to? Ilia, ada plin ha day. Taga Davao guys. Abid ha? Dito, tara. Nga abid ko ani. Viewers. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. Smile. Ito na ang mga abid. Kapalas. Ay, wala si Dalton. Ang Dalton. Dalton. Kasi magkakasar eh. Ah, bebe, gunit eh. Ika dito. 1, 2, 3. Smile. Smile tinagip ton, pakita gipon. Ika dito. Tumayipon. Matay ka na, mabilit na itong ano niya. Abot ang kasar. Babaluan. Apetin. Apel ikaw. Inday. Galiton. 1, 2, 3. Smile. Napa, iton. Dandun. Mana na? Saro. Dari masa tikim net nuligan guys, dia kay arang mangkabugnaw darhi, nahapin taon og karton, nagamang bajing gamay dia. Dari sa kay atbang kados hangin.
Hindi masaganahan dari skutsun kaya rang initaman. Sorry dyan dari. Siyapin na mag-karton. Yun lang. Oh. Napay dyan ka portable pan. Alam niya katong atik kini-kini. Ito na, walaag nagamang batang gamatoy. Nagpalaag nagamang batang gamatoy. Uy! Oh, Diyos, ginawa ko. Ang kalatuntun. Ang kalatuntun. Diyos, ginawa rang himusa. Uy! Kuha saging ton. Hala, impas ng saging pinit. Tanaw si Janimo. Nga no, ba ni yung sugo na magpakuha na ng saging? Saan sa kabayo? Sa tanaw sa ko rin. Ay, sa tanaw ta. Nga na ba ni? Iagas to sila na ba? Ang kalakatuntun. Ang kalatuntun. Maglakaw ko na sila guys. Pero tama na dalis gate. At least makalulantaw sa dariguan. Truck. Madura, truck mo agi. O di ay parking. Truck. Kita sa truck. Narata ton. Itonton. Ano rata ha? Taman rata dani ha? Kalang katonton. Lipaza ng kalang. Ang kalang katonton. Dalton. Ton. May mugli-li. Nanahindog sakdanan dyan itanaw. Ang matang iyatan, kalakatuntun. Ay, kinakatawangan. Dalton! Sa mga tatay suda, kaluoy. Wala bang himusag imong porma, di? Kag hamster nga gamatoy. Uli na, agbibi namang gamatoy, kanay uwan, kauwanon.